Guys, na-issue karon no nga kini ko ng mga pastors karon no, nangadato ko no, naa na ko na yung mga sakyanan. Kumpara sa una nga wala ko na yung mga sakyanan gyud ang mga pastor or pari. Pero butang ta lang no, naa sila yung mga sakyanan. Ako dili ra kay ko mga apektuhan ana no kay sa karon manggod nga panahon kinahanglanon na gyud kay ang sakyanan. Labi na kung magsangyaw ka no, sa layong dapit kinahanglan gyud kay kag sakyanan. Aside from that, daghan na po kay mga sakyanan karon nga pautang no, pwede na ka maka-avail og sakyanan karon nga walay hasol, walay kuskus balungos no, basta makabayad lang ka sa pinulan. So siguro kining mga pastor or mga pari or kaning mga miyembro no sa simbahan, maka-afford na po siguro sila og palit or bayad sa sakyanan. So dili kayo ta ana maapektuhan. Ako yung gikainitan no, or ako ang gikagulaan kini gyud kini nga content no, kani may pinakagrabe no, grabe po kay kanong no, ultimo rosaryuhan imong ingon anaon. Butang talang lahi-lahi ta og relihiyon. Buot pasabot lahi-lahi ta og paniniwala or lahi-lahi ta og gituuhan. Pero dili buot pasabot no nga wala na kay respeto sa mga tawo nga mutuoan ang pagrosaryo. Daghan kang napasakitan no. Daghan kaayo kang mga tawo nga natumban no. Tungod kay dili ta pariha og tinuuhan. Ang atuan na lang unta nga magrespetar pud unta ta no. Dili pud nato sunugon nya imuha pag yung bidyuhan sa imuhang pagsunog no sa rosaryuhan. Kay daghan gyud masakitan ana. Butang ta lang kada lusok ana nga rosaryuhan isa ka tuig. So pila ka lusok na nga rosaryuhan, pila pud na katuig, equivalent sa pila ka tuig pud na nimong pag-antos tungod sa imong gibuhat. Grabe ka. Magrespetar pud ta sa ato ang isig katawo bisan dili ta pariha og relihiyon. Kay sa tinuod lang, wala ray relihiyon makaluwas kundi ang imuhang pagtuo sa labang makagagahom. Ang imuhang binuhatan, umaingon mo nga kanang rosaryuhan, iya ni Satanas. Kunya kana iyong binuhatan nga ingon ana, kana iyong binuhatan nga dili maayo, dili na iya ni Satanas. Naunsa gud mo magrespetar pud ta unta no. Daghan man ta kayong content nga angay nato nga buhaton kani pagyud. Dili man ko makahukom nimo, Ginoo ra man ang makahukom sa tanan. Unta no, makarealize ka. Wala man minang hilabot sa inyong relihiyon, mag-unsa mo. Ang ato alang diri, ang maayo natong relasyon sa atong isig katawo ug ang atong maayong relasyon sa Dios. Kana lang ang akong maistorya.